Motirada na sa takaron og pinakugi nga lifestyle diri sa among bukid kay mo may ilaingon dili ato lang sa ni padayunan. Basin maabtan na hinunta ani sa katapol dili na hinunto nato mabuhat ang angin nato buhaton pohon. Maayong adlaw mga bay. Nindot jud kayo ang dagan karon sa panahon kay sayo pa lang kayo sa buntag diri sa amo sa bukid, sidlit na kayo ang adlaw. Maong nagkapi-kapi lang sa danay ko diha bay gatan-aw ko sa akong mga pabo na nagkaon nya ako sa gitubungan ning akong mga manok usa ta kong bati karon og tinanumay dito sa among basak. Tas gihapitan ko lang sa ning pagkaon ning akong mga piranhan na binuhi diri sa bukid bay kay tingali og dili ko ni matubungan ako hinoy kaunon ani. Swerteha siguro aning mga isda ano og makakaon ako, makatilaw na jud siguro sila og lamion nga tawo. Mao sa din ni aton tanuman karon bay tulor sa din ni kakahon kay wa man sa din human sa nagpakyaw dili kita na lang sa imubanat ani karon. Wala na din ni sa nahinisi bay kay gipatamak-tamakan ra man sa ni sa akong papa kay nabakante man ni sa una nya kay daghan man migga ni sobra di amo lang sa ni tanuman bahalag wa kay napatag. Sugdan din ta nagtanom diha bay mintras dili pasad sakit ang init nya wala sad ko nagsulot dihag jacket kay dili naman sa tamatablan og init bay kay duot naman ning atong kaitom sa bukog. Way pagdugay bay nahuman lang sa day nato kay kugihan man ta bay paspas pa jud kay ito mo tanom. Way paghinambog pero nahuman lang jud ta diha bay nga wa ta napitlig linta. Pagkahuman ako og tanom didto abay ni diretso dayon ko diri sa flowing sa tangke kay kusog sad kayo ang awas pero nagpahuway anay tabay kay gusto pa man ko mabuhi. Mga 15 minutos ra siguro na atong pahuway diha bay na para lang mawagtang ng atong singot maughan ba nya di mapahuway sa datong lawas usa ta ni sawom da sa mini pool. Or bata baka ang tawag ani bay kay mura man tag isda nga koy igo ra man sa tamahaom diri sa atong kaliguanan ani. Ang nakanindot lang diri abay kay perting bugnawa jud sa tubig ang ngayan kay ni sa mga perminti mahang-over kay tangtang jud ay imong labad sa ulo. Di jud mada sa katugnaw sa tubig diri at ang tango na lang ulo tiboy. Pagkahuman ako og kaligo diya sa flowing bay ngadto na ko manabon sa amoa abi pa lang murag kabaw sabon-sabon. Pagkahuman sa nako og kaligo bay nagluto sa daigsudan ang akong ate butan na jud sa akong ate ay ilutoan jud ko niya para na ako'y masud-an karon adlaw. Dire lang sa dami nangaon sa gawas bay kay medyo hayahay sad kontra sa suod nga perting inita jud in taon mura mig kupras nagiluonan didto